Kani bitaw mga tao bitaw guys no. Ah, grabe jud kayo ka chismosa katabian. Magtabi sa imong kaugalingon. Itabi ka sa imong mga silingan na ang imo pong mga silingan motuo sad sa imong sitwasyon. Natural ra na guys nga kitang tao nga natay mga utang. Kitang tao magkautang-utang ta gumikat sa kalisod sa panahon. Kaning manabi sad ta, magpasalamat lang sad mo nga wala mo'y mga utang, na may kwarta nga ipat og bugas, ipat og sudan, ibayad sa bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa internet. Dapat magpasalamat na lang mo nga kamo wala mo nakaagi sa among sitwasyon nga nagkadiin-diin lang pangutang. Unya ma-post pa sa Facebook. Pasalamat mo nga daghan mo kwarta. Pasalamat mo nga gitagaan mo sa panahon nga napa may makuot. Pasalamat mo nga gipaboran mo sa panahon na ang tao ninyo ang inyong gipangdaot naputos sa utang. Una na pag-ayo mga guys. Kung ikaw nga naa pa karon, kung ikaw daghan pa kag makuot, daghan pa kang kwarta sa imong bangko, sa imong pitaka, ayaw ka minusi ang mga tao nga nagkautang-utang. Ayaw dauta ang tao nga nagkautang-utang nga maglisod pa og bayad. Kay kana sila nangutang pa sila kay para mabuhi. Nangita na sila paagi unsaon pagbayad sa ilang mga utang. Naputos sila sa mga utang kay gumikan ka nagkalisod. So ikaw nga kwartahan ka, dapat mosabot sad ka. Ayaw ipangnabi, ayaw ipo sa Facebook. Kay una-una pag-ayo. Moabot ang panahon, ikaw na po'y maalaot sa imong gibuhat. Nagtuyok ang ligid sa sakyanan. Bilog ang mundo. So busa imong patas-on imong pasensya. Daghan karon guys nga nangutang nga wala ka bayad. Una ipo sa social media, dauton. Unya imarites na dahil ka sa imong barangay. Pero wala nimo sutaa kung unsa ang mga sitwasyon nga nahitabo nganong naabot na siya dinha dapita sa sitwasyon nga na-post siya sa social media. Ingon ana ang dekalidad sa mga kwartahan nga gipaboran sa panahon, pero wala siya kahibaw sa maabot nga panahon. Basit niya ang katong tawo nga iya gipakulawan sa social media, mao na pud toy tawo nga motan-aw sa imong sitwasyon ug unsa pud ka karon nga imong naabtan sa imong kinabuhi. Bilog ang mundo, ang sitwasyon dili pa sa tawo nga imong pakulawan. Hinumdumi ang tawo nga imong ipakulawan magtan-aw ra na sa imong sitwasyon po. Busa una-unaon nato magkadaghan di ta magpalabi sa ato ang gibati.